gikan kay Papa, ambi na to. Sige, ako ibalik ang tanan basta ibilin lang ang radyo. Ngano sa tanan radyo pa man gyud? Alam, kay maminaw kog DXBU 104.5 FM. Usa, paminaw lagi. DXBU 104.5 DXBU 104.5 TGIF, thank God I'm fine. Pinakauna sa balay-balay, ang nagunang programa nga puno sa impormasyon, trivia o entertainment, kabahin sa kasamtangang lokal o nasubnong gender and development issues. Tukiyon sa TGIF uban sa Gender and Development Unit sa Bukidnon State University o DXBU 104.5 FM. Matag Miyerkules alas 8:30 sa buntag, diri lang sa inyong paboritong istasyon. TGIF, thank God I'm fine. Pusa, paminaw, o be the first. Thank God I'm fine. Good morning, Abril 21 tuig 2021. O kaniya nasab kita para sa atong ikawalo nga episode sa atong Bukidnon State University Gender and Development Radio Program, ang Thank God I'm Fine. Ang atong episode karong buntag kabahin sa cyberbullying ug unsaon ba nato pagsabot ang mga bully ug ang gibully. Bisita nato karong buntaga aron hisgutan kini ang atong maabtikon nga graduate school guidance counselor and ang former OAC head sa Guidance Center, Ma'am Laura Anyar. Ako si Mayra Jane L. Ubilas, gikan sa Secondary School Laboratory. Ug ako si Eminel Earl Edusa, gikan sa College of Education. And of course, ako gyapon yung partner sa kanginan, DJ Mix. Ang atong pagtimbaya sa atong university officials, pinanguluhan sa atong supportive nga President Dr. Oscar B. Cabanieles, atong mga maabtikon nga Vice Presidents, labi na sa atong VP Ray, Dr. Joy M. Mirasol, sa atong mga deans, chairpersons, faculty and staff, maayong buntag kanatong tanan. Ang katuyuan niining programa maong pagpasabot sa katawhan sa Bukidnon sa mga hisgutanan kabahin sa Gender and Development (GAD) nga mahimong makatabang sa komunidad sa Bukidnon sa pagkabot sa gender equality and women empowerment. Women empowerment. Karong buntaga ato usab hisgutan ang relevant kaayo nga topic. Labi na karon nga classes are held online. Yes, I agree, DJ Mix. Importante kayo ni nga hisgutan hilabi na para sa atong mga kabataan. Sa gikaingon nga sa pagkakaron classes are held online, mauna ang usa sa mga maayong butang nga natabang sa teknolohiya. Apan og naay kaayuhan, naaw sa mga aspeto sa paggamit sa teknolohiya nga balantayanan. Sama sa sakto nga pamatasan og paggamit sa information technology o atong mga social media sites, online classrooms ug uban pa. Adunay usa ka isyu nga angay masabtan sa tanan, mao kini ang cyberbullying. Cyberbullying sumala pa sa mga eksperto is bullying nga gakahitabo o gamit ang mga digital devices like cellphones, computers, online social media sites and application or online forums. Sakto Sir Earl, no? Matud pa sa UNICEF, mao kini ang mga example sa cyberbullying. Una, ang pagpakalat og bakak mahitungod sa usa ka tawo o dili bakaha pag-post og makauulaw nga hulagway o photo sa maong individual. Ikaduha, cyberbullying pud ang pag-send, pagpadala og mga makasakit o makapahiubos nga mga mensahe or dili ba kaya mga pagpanghulga or threats gamit ang bisan unsa nga messaging platforms. Og lakip usab ang pag-impersonate o paggamit sa katauhan sa uban tao sa pag-send og mga dili maayo nga mga mensahe ngadto sa uban gamit ang lahi nga pangalan.
So ang cyberbullying pwede mahitabo kauban sa face-to-face bullying. Ang kalainan lang ani no, ang cyberbullying magbilin og digital footprint nga mahimong record or proof or ebidensya sa pagsumbong sa maong panghitabo. Alright, so nakita na kini nga problema sa atong nasudnong pangagamhanan sa nataw ang Anti-Bullying Act of 2013 or ang RA 10627 ug na-propose ang Anti-Cyberbullying Act of 2015. Apan karong buntaga atong pagatukion ang pagsabot sa bully ug sa bullied sa tumo nga dili makunod ang kaso sa cyberbullying. Ani nga si Ma'am Laura Anyar, ma'am. Palihog ko greet sa ato ang mga audience and listeners, Ma'am Lor. Thank God, Gender and Development, I'm fine. Maayong adlaw sa atong mga tigpaminaw ug taga-tanaw sa DxBU FM, live on radio and sa atong Facebook, ug sa ubang social media platforms kung na live on air ang DxBU. Akong pagtimbaya sa tanang mga ginikanan, mga estudyante sa Bukidnon State University, ang mga empleyado ug atong mga opisyales diri sa Bukidnon State University. Maayong adlaw sa tanan. Alright, so dili na nato ni siya dugayon ug ato nang pangutanon si Ma'am Laura sa mga importante nga questions, frequently asked questions kumbaga. Alright, so ang first naman na question, Ma'am Laura, pwede ba nato nga ma-explain gikan sa isa ka guidance counselor further, ma'am, kung unsa ang cyberbullying ug unsa ang mga acts, ma'am, nga ma-consider nato nga cyberbullying na di ay na siya? Kanang na-mention na ang uban no nga mga definition sa cyberbullying, na-mention na ni Ma'am Maida. Ang cyberbullying actually mahitabo when someone harasses, torments, threatens, or humiliates someone else through the use of technology. So kung ang usa ka tawo mangharas, makapasakit, manghadlok, manghulga, magpakaulaw sa usa ka tawo pod or usa ka grupo with the use of technology like mga text messages, social media sites, email, instant messages or websites, kani ginatawag na nga cyberbullying. Parehas rin siya sa face-to-face bullying, pero ang cyberbullying naa siya kanang medium nga gigamit nga teknolohiya. So, daghan ni siya nga klase, no, ang cyberbullying. Na-mention ni Ma'am Maida ang usa sa mga popular po kayong means of cyberbullying kaning impersonation. Kaning the most common form of impersonation involves fake accounts or profiles designed to impersonate the victim. So, gahimo siya kanang separate account, no? Iya din ginaawat ang biktima sa cyberbullying. Although ang ubang mga batanon moingon nga kay fake account na siya, dili na siya harmful. Pero ang mag-impersonate ka sa usa ka tawo, dangerous kaayo na siya. Labi na kung imong maguba ang reputasyon o dignidad sa usa ka tawo. Naako di siya mga serious consequences. So mo nang impersonation. Ang second is cyber-stalking. Kita ra ba no mahilig og stalk? Pindot-pindot ang kita. Ngay mga chismis imong madunggan, mang stalk dayo, no? But ang cyber-stalking is when someone uses technology to repeatedly harass, intimidate, and threaten someone. So, gina-follow nimo siya, pero gapang haras pug ka didto, no, sa iyahan, no? And then cyberstalkers may keep tabs on their victims. So ilang gasunuron, day siya at the moment, ATM, mga ana-ana, no? Ang many cases of cyberstalking involves adults grooming teenagers to have sexual relationships with them. Mo na day ni kabantay mo sa mga television nga nana day mga eyeball, maka-eyeball nya lahi ang picture sa gusto makig-eyeball nya pag meet the eye, it was like mga pedophile or mga mga criminal man di ay, so mo nang cyber stalking, no? So atong mga batanon, be warned ana, no?
Next is flaming. Daghan kaay ni siya karon tungod sa atong mga kaligot-got sa mga panghitabo karong panahona. Flaming is when people post derogatory comments on someone's web or social media page or through instant messages, emails, or chats, no? Kanang online fight ni siya, no? Kanang maglali sa kuan, and the communication is usually filled with angry and foul language, no? Na ako'y nabantayan ani nga naka-post yung ko to warn BukSU students about katong Malay-balay versus CDO, mga yun anak na mga flaming fight, mga daga na kay trash talk, ang mga pagpanaway sa mga taga Bukidnon. Although, ikaw malagot sad ka, so na-appeal dahil ka, kay gusto ka mo respond, mga anak, no? And then, muna siya ang flaming, no? And next is outing. Abi na to, ang outing is kanarang ato tag beaches, unsa na siya kaya adto ta sa bukid. Ang outing is cyberbullying that involves sharing someone's private information in order to publicly humiliate him or her. Kanang mag-share ka sa private information sa usa ka tawo para siya maulawan, no? Anya. So ang outing can include posting photos, emails, text messages, or videos on the internet, or forwarding them to other people. Like, hala, nanay, rumor, mga libak about the person, gina-forward pag yun nimo ni sa uban. So, muna siya ang outing, no? And next is ang harassment. So, common na kaining harassment, kanang constant sending of malicious, abusive, or threatening messages to an individual or group online. So, kani siya done to the victims either public or private, no? Nani siya case sa una, like kanang natoy estudyante, wala siya gisugot sa iyang sa sutor, no? And then ang bata, the innocence of a child, and send them din siya message sa kanang tawo nga nagbitay sa kanang kahoy. That's harassment. You are psychologically harassing the student, no nga. Tungod ka ba ako nimo gisugot, maingon ani ko. It's like threatening nga. Tungod ka ba ako nimo gisugot na magkuan gyud ko ana lugar. So, psychological welfare din. Ang bata dayon mag-guilty na dayon kay hala unsay mahitabo ato niya, mga ana. Usara na siya, no? So, daghan na mga harassment. Kung dili ka magpakopya sa ako anang imong assignment, isumbong ta ka kay kuan, mga ana siya ng harassment. Another is kaning popular sa di siya karon nga trolling, kay yung kag trolls, daghan mga trolls, no? So trolling is the deliberate act of provoking a response through the use of some type of inflammatory statement, such as using insults and bad language in an online forum, like na webinar, na FB Live, or unsa pa na diha niya. Mukalit lang dahil kag-response nga makako sa kasuko either sa host sa nagstorya or someone na participant ana nga online forum, no? Muna siyang trolling. Another one is trickery. Kabalo mo kayo mga magic tricks, no? Trickery involves revealing private information about another person. Like, when someone engages in this type of cyberbullying, the person befriends someone and gains his or her trust with a specific intention of sharing that person's embarrassing information. Like, nag-add friend siya sa imo, ginapa-confirm ka niya, but naaday siya intention, no? To hurt, to humiliate. Kung dili man gani ikaw, someone in your family or someone you are related to. Mga yun, ana. Another one is catfishing, no? Dili siya karong catfishing, manguanog ka ng mga iring, no? Catfishing is when someone pretends to be someone they are not, and someone assumes another person's identity online, including the identity of the victim. So, mo ni siya, kani siya mag-post ni siya inappropriate content or manipulate and hurt other relationships the victim has online. So, ay, kaya ako gisugot sa iyahang kuan, igsuon, dito din siya moagi, no? Somewhere. So, mag-catfishing din siya para
madaot ang relasyon sa usa ka tawo to another person. Another one is denigration. This occurs when someone posts rumors and gossip about someone online. No? So cyberbullies use denigration in order to ruin the target's relationship and reputation. So kasagaran may tabuan na labi na sa mga public figures, no? Okay na spread ang gossip na mga kuan sa mga artista, sa mga politiko, maski rumors lang siya, no? And another one is exclusion, kanang creating groups or events and excluding someone. Tabo na siya sa mga karon ga online class ta, ang mga teachers na atay kaugaling mo na tong GC sa klase. Unya gina-request na nato atong estudyante, atong president sa class na mag-create og GC. Naday uban dayon nga dili na basin na itabo ni, I don't know ha. Dili nila ipa-appeal sa GC. Bahala siya maki-communicate sa teacher. Ano? So, that is exclusion. No? This can happen by not tagging someone in a photo or inviting them to an event, as well as excluding someone from an online conversation. Mo na ang uban nga, na appeal, halawa ko kabalo nga, anak day ang deadline ni ma'am. Ay, kay wala day siya appeal sa GC. Ang intention din sa uban kay bright man kay na siya, so magningat kamot na siya iyaha, no? Example lang na siya. So mo na ang mga klase-klase nga mga cyberbullying behaviors nagkahitabo, no, online. Okay, thank you kayo, Ma'am Lor, no? Na-clarify na gyud sa ato ano nga naa po di mga common categories ning ato ang cyberbullying. Yes. Importante gyud kay discuss kay tinuod ga ka experience na ni no, nagyud tay mga witness ani kasama sa mga trolling. Pero sa atong mga teacher, ang pinaka-common gyud ani is katong pinaka-last na di-discuss, no? Ang exclusion. No mo nang possible na problem gyud na ma-experience nato sa ato ang mga klase. Okay, Ma'am Minds? Okay, dugang nga pangutada, Ma'am Laura, no? Ganina, napasabot ni mo unsa ang klase-klase nga mga cyberbullying acts. So, karon Ma'am Laura, gusto na mo nga mapalambo pagyud among kahibalo ug unsa bagyod ang epekto sa cyberbullying dili lamang sa gibully but also sa nagbully. So, muna siya, Ma'am Laura. So, at daghan kaayong negatibong epekto ang cyberbullying, no? Una, ang para sa gibuli, sa biktima, no? There are a lot of negative effects ang student or a victim can experience with cyberbullying. Una, they would feel anxiety, no? Ma-anxious sila, di na sila gusto naputlan na sila ulo, di na sila gusto makakita sa uban, no? And this would likely lead, if not prevented, ang anxiety manimong depression, no? Ang depression baya magdepende sa strength sa person, no? Na uban nga mag-self-harm kay nasuko na sa likely i-blame nila ilang self sa naitabo sa ila, or ang uban mga yung tabang, ang uban they will keep it to themselves, which is very dangerous, no? And then decrease academic performance, mo nang uban magmubo ang grado. So teachers, be warned basin na ay nahitabo sa estudyante nganong namubo ilahang academic performance. And then the feeling of isolation. Kana di na sila gawa sa ilang kwarto. Diara sila sa ilang kwarto magkaon, unsay buhaton ang uban diana dili namang mangayos, di naman ligo, di naman kuan, mga signs of depression. Changes in eating and sleeping habits. Ano ni siya? So, kung ma-change na gani ang behavior or attitude sa atong estudyante, biwan basin, usa sila sa biktima sa cyberbullying, no? Lowered self-esteem. Ano siya? Na sila ganan sa ilang kaugalingon, they don't love themselves anymore, mo na siyang makakuan, no? They do not value themselves. Tanan nila makita sa ilang kaugalingon, negative na kaayo, no? Then, increased school absences sa katong face-to-face pa. Na, di na manunga. Karon, dili na manunga sa Google Meeting or sa Zoom. Or gatunga man gani, ilaharan ng picture.
Wala di ay namati, no? O mga ana, no? Loss of interest in hobbies and other activities. So, sa una ganahan pa kaay siya magdula, magpuzzles, magdula og Call of Duty, or unsa pa na mga dula nila, ML, mga karon dili na sila ganahan magdula ingon ana, no? Or baking. And then, ang uban po, they find a way to cope using alcohol and drugs. And then, ang withdrawing from family and friends. So, dili na sila makicommunicate sa ilang family, no? O sa ilang mga amigo, amiga. Kana sa mga biktima, no? Sa mga nabuli. Sa mga gipang bully, na lahi po ilahang epekto, no? They will have aggression, aggressive behavior that will turn into violence. Kana bitang kuan na noon, ma-report na sila, and then astig na kunuhay sila, no? Pero eventually, it will destroy themselves also, no? Kanang mga ma-report na noon, na record sa school, diya matagaan, o kanang sana good moral character, right? No? So, ma-record, and eventually, they will lose their application sa mga scholarships, kung nanay mga records, no? Aside from that, kaning mga gipang bully actually, naapod na sila guro, kaning mga nang bully, naapod guroy na nga hitabo sa ila, no? Mo nang gapang bully sila. Depende sa intention. Na uban nga gapang bully to make themselves popular. Or to gain attention. Okay, nobody's taking care of them. Nobody cares. So kinahanglan magbuhat ko ani para makita ko o makita ko nila, and then mangbuli. Another one is because they're jealous of you. Naiuban mang bully tungod kay nasina. Na siya ana, kuan kay siya, so ato na siya ibuli. To look tough or feel powerful. Manailaha. And then because they're being bullied themselves, mo pud na balos nila. Tungod kay nabully sila, mangbuli pud sila sa uban, no? And then ang uban pud, it's a means of escape sa ilang mga problema, no? So they have their own problems, they don't know how to manage. So eventually, dito din sila mag-create pud sila ilang kaugalingong problema, no? To escape problems, and then another problem will likely occur. So mahitabo aning mga nang bully, either they'll have, they'll be involved in violence, crime, and then aggressive na sila, na sila yung mga anger management issues, mga vicarious hate, mga kanang malagot na sa kalibutan, no? Na mga kalagot sa kalibutan. And eventually, this has to be prevented, especially when they're still young. Kay likely, ang mga bullies, mo kana sila ang mga adto sa prisuhan, sa rehabilitation center, o sa uban pang mental health institutions. Okay, so salamat kaayo Ma'am Laura, no? Sa imong talk Ma'am Laura, nakita nato nga very important gyud nga mahibal-an nato isip mga tao nga nagpalibot aning labi na sa atong mga kabataan, no, nga mahibal-an nato unsa di ang mga signs sa kining bully baka or bullied baka kay di ba actions speak louder than words. So sa ila di ay mga action sa balay bakaha sa school kat niadto nga face to face pa ang klase, makita na nato nga kani siya murag ginabully dai ni siya. That way matabangan nato ang atong mga kabataan. So posible sad Ma'am Laura, no, nga ang mga bully, I mean both ang bully ug ang gibully are both victims aning cyberbullying. Yes, posible din na siya. So importante gyud nga ato kining masabtan. So Ma'am Laura, ang sunod na ko nga pangutana, unsa may pwede nato buhaton isip mga matutudlo, mga ginikanan sa kinatibukan alang sa mga bata, no, nga naka-experience sa cyberbullying. Unsa man natong pwede matabang sa ilaha Ma'am Laura? Oo. Kinahanglan gyud nato ma-raise ang awareness, no, sa effects o sa mga warning signs sa cyberbullying, no? Para sa mga teachers, sa mga maestra o maestro, kinahanglan mo ni ang some of the strategies para ma-prevent ang pagkalap, no, sa cyberbullying, no? Sa mga teachers,
let students know that it's okay for them to report any online abuse that happens to them. Ang uban man gud aning mga estudyante nato mahadlok. So, let the teachers know nga it's confidential and it has to be reported para matagaag action. And then, participate in training on cyberbullying prevention. At mga teachers, pasalamat mi sa Gender and Development, no? Kay kanunay, nag-provide sa atog informasyon kaning TGIF. Thank God I'm fine. Kay makahatag sa ato og mga saktong information about cyberbullying, no? Ug how to prevent them, no? And then, naapoy mga webinars online. Mosa ni atong pasalamat sa nga nahitabo ning COVID kay di na ta kinahanglan magbiyahe, mag-adto sa laing mga lugar para mo-attend og conference, seminar, training. Naano yung mga trainings online, no? How to help, no? The bullies and the bullied, no? And then, teach students about what cyberbullying behaviors are and why they're wrong. Especially sa mga Maida, nagtudlo sa secondary school laboratory, no? O sa elementary, pwede ma-integrate sa curriculum kani nga mga social issues, no? Create an environment of mutual respect and tolerance in the classroom. Naana gito'y nangutana sa ako isa ka estudyante. Ma'am, dami kaya ang teacher man ang nang bully. Sa mga yun, no? So as teachers, we have to also warn ourselves. Kay basin, kita po nakapasakit na, nakapasakit na ng threat na sa estudyante, ng harass na, not physically or sexually, but verbally, no? Kasagaran kay tabo, verbal abuse ba ya? Kadumdum ta sa atong mga ginikanan, moingon gyud ta nga masakit ang mga pulong nga gisulti kay sabunal mga anan, no? So that one yun na siya. So mutual respect, my dear teachers, no? Incorporate the internet and social media into lesson plans to teach students how to be respectful to others online. And then work closely with parents, no? Labi na ang mga basic educators nato, no? So they understand cyberbullying. So karon kay daghang ginikanan ang work from home, you can always coordinate with the parents, no, to monitor their children. And then implement anti-cyberbullying policies in the classroom. So matag teachers na naguro sila yung mga FB groups, no? Atong Google Classroom, ato gyud usahay pwede natong makapost tag mga, mga information how to prevent cyberbullying. Those are for teachers, some strategies. Ang sa parents, monitor children's online activities, no? Ako gani, ginikanan po ko, dabi kay, may gani ni akong grade 6 na anak, kabalo ko sa iyang password. Privacy! Agad no? Pero, ma-monitor yun na ko. Vince, kinsa ni ang trash talk? Tell him to not to say those words online. Ano lugar, no? So, at least ang imong anak naka-correct po sa behavior sa another classmate niya. So, monitor children's online activities. Di na nato ma-prevent ng ilang mga YAWA, mga anak na bitaw. Like, kamulog dula sa ML, o kanang Call of Duty. Matinga, malagting akong dalunggan sa naay tensa, anak, no? Take away children's mobile devices if they are caught mistreating people online. So, withdraw, kuha kung nagpabadlong imong anak, di sa ka pwede mag-cellphone. Wala sa'y gamit aning gadget. Not unless, makahinuklod sila sa ilang mga sala, no? Find out whom children are speaking to and making friends with online. So, mangutana gid ka, no? Kay basin, lahit na ang ilang mga gika-communicate, dili na day na ilang classmate, nag-impersonate na di ay na, mga kuan na day na, fake accounts, no? Ang ka-inosente sa atong mga anak, na dali rarabagid kaayo mailad, no? Like nato'y makadaog daw ko $1 million. Ano na lugar? No, so, unsa na siya nga website? Tanawa, bas hindi na mga anak gidayon, no? Then,
understand the signs of someone who is a bullying victim. So, tanawon gyud atong mga anak, no? And then learn how to use the technology. Maski kita ginikanan mo ingon nga tigulang na ta. Si ilangan na. Ay, so kay wala ko time ana kabalo saon na. But as parents, we have to learn para ma-monitor nato atong mga anak kung magayra nato unsa ang buhaton, no? In the perspective of the online world. So mo na siya. So mo na unsa din ang Call of Duty? Unsa din ang kuan? Kaya mag-appear pero dili ko kugap. Unsa nang Among Us? Hadlok ko ng Among Us mga dula, no? So manang sa ginikanan, no? Sa estudyante, atong mga estudyante nga gapamati karon, think before making every post online. So mo na ginatawag, think before you click, no? Mga ano, no? And avoid making posts that can have a negative effect on your reputation. Even kanang mga photos nga imong gina-post online, kanang mga statements imong gina-post, huna-huna sa gayud nga kung dili ba kani makaguba sa ako o sa akong reputasyon, sa akong dignidad, isip usa ka tawo o sa akong pamilya, ano no? And then learn what cyberbullying is and what behaviors are involved, no? Ato na nang na-share ganina. Avoid putting inappropriate photos online because they can be the fuel that cyberbullies use. Na iban nga, hala, post ng photos, no? Kanang mga, na mga sexy photos. Usahay mo po na ang ilang gapang buhato, no? Gamito na ilang imong body, gamito niya, alisdan og nawong, mga ana, dayon na. So, mo din dahil na ilang mga means of bullying you. So, you have to think na what you're posting is safe, no? And you're protected. And then, messages from unknown people without opening them. Avoid opening messages from known bullies. Ayaw na lang, if you notice that these people, tend to bully others, do not open na lang, no? Para di ka ma-influence. That is why, natingala gid ko, I have asked one person, why can't I see you very active in Facebook? Ano siya? No, I find it very harmful na Ma'am Lor, so I'm actually following Facebook, but I'm not posting anything, and I'm only using it for, if it's something important, but I'm no longer scrolling, sorry, it gives me negative vibes, siya, no? Mga yun, ana, no? So, treat everything and everyone with respect. Kana lang gayud siya, no? We have to respect each other, even if it's online, no? And then, naapag yun dito yung mga tips, no? Para sa ato, kita po yung mga maestra, mabuli biya punta, panagsa. You can see your post. So, tanawag yun yung mga privacy settings online, no? Be careful when clicking on links, and don't click links from unknown people. Maupod ni ang mga, ang kanabitong mga game na makita sa Facebook. Sometimes these are sources of hacking, no? Sure. Mahack na noon yung online information, and then so be careful with that. Although you find joy and engagement ani nga mga apps, no, mga games, make sure they are secured and they are safe websites, no? Don't accept friend requests from strangers. Ako daghan na kay kanang kuan mga foreigner. Hoy, ba mo ko kaila sa man taon na oy, mana ra ba din ang hala gwapo siya Ma'am Lor, oh. Ay sus, be warned with this, no? Don't accept friend requests from strangers. Only accept to those who you know very well, no? Use strong passwords and change them regularly. Kana siya. Oh, kani ang sasawa pa na ko nabuhat, no? Change them regularly. Ako pa na change. Don't respond to abusive posts. Okay. Mausa naman po ka maka-inflict, no? Imbis mag-prevent ka cyberbullying, nag-share pag yun ka. And then never open attachments from unknown people. Kabantay mo sa email na alay kalit mo nga your delivery has been posted. Huh? Kung nag-request delivery, kada mga yun, ana. So, do not open these attachments. Kaya once you open it, they have a way of, getting your information, and then they would hack the information they have on the card. And then, set up security questions on social media sites. And
don't allow programs to track location. So, mo na siya ang mga atong buhaton para di ta ma-bully, no? And these are also found in our cybercrime law. And I'm glad nga nag-share si Ma'am Mix about katong naay bill, no? On anti-bullying, anti-cyberbullying. Yes. Kinahanglan yun na nato karon. Okay? Thank you, Ma'am Laura, no, sa pag-remind sa teachers, sa parents, sa students, o sa tanan, sa atong mga katungdanan para malikay kita sa cyberbullying o kita pod mismo dili mahimong mga cyberbully. So sa teachers, educate ourselves and then incorporate values in class and then work with parents. Sa ato pong parents, monitor online activities of the children. Discipline is very important and active involvement. And then sa students, very gi-emphasize good ni Ma'am Laura, no? Think before you click. And then, murag malikayan yun na to ang cyberbullying. Dili ta mahimong biktima, dili po ta mang biktima kung naatay conscious decision to treat other people with respect. So, si Sir Earl na dugang pangutana, Ma'am Laura. Okay, so Ma'am Lor, muna niya mong last nga pangutana sa ani nga buntag, Ma'am Lor. Ma'am Lor, aduna na ba kitay mga kaso sa cyberbullying nga gihandle nato diri sa University Guidance Office? Og naaman galing, ma'am, unsa ang mga intervention nga gibuhat sa atong guidance center o sa atong mga counselors. Kini siguro nga information helpful pod sa mga counselors sa atong mga basic education nga mga schools, ma'am, no? Yes, oo. I could recall when I was still the head of the University Guidance Center. Good for some students kay they would likely report, no? Yes, ma'am. So naagitoy sa kastudyante ni kalit ug sulod sa counseling room, naghilaka, no? And then kay he was threatened, no? And then ano siya, ma'am, dili na gyud ko mugawas sa BukSU, ma'am. Kay patyon ako, ma'am, magapatyon ko mga ana nga mga threats, no? And I said, what are the evidences and proofs that you have? My gani pod kani nga estudyante, ga-screenshot siya, gina-screen review po niya ang kanang messenger, no? Ang katong mga email messages kay madilit man po din na sa gapang sa gasend po, no? Or ma-unsend siya, like ma-unsend me. sila. Oo, so yan ang gi-picture, yan ang gi-print po. So ready na gid siya, no? Ready na siya mo file. And then so dito okay. Ambot tungod to sa something like a group output or a group project na absent siya, na miss niya, and then ang katong nakamiss na suko kay wa siya na appeal, so di na siya taga-grado mga yan, so gitreat siya, no? And then but actually maayo to siya nga nag-report siya kay dili na prevent nga matagaag kaso ang estudyante, especially kay kung kanang graduating bitaw. So what we did, we actually have case conferences, no? We called the student who was bullied and the student who's bullying at the same time, and then if we can mediate, no? Pwede mi mag-mediate para ma-prevent ang conflict or maka-come up with a resolution for the case, mga ana, no? Glad lang to kay open po tong nang bully, siguro tungod sa iyang kaligut-gut sad mo tong nang threat siya, nang kuan siya, so we have actually listened to both sides, and then I provide counseling, and those who have trainings on therapy, we provide therapy sessions for those who voluntarily submit themselves to undergo the said session. And then naapoy ginatawag namong group support. Naatay mga peer facilitators, mga student facilitators who were trained actually nga magtabang aning mga estudyante, nga parehas pud nila estudyante. Unya kani mga peer facilitator mao dahil po mo report sa amo unsa na ang process, unsa na ang outcome sa ilang gitabangan pud nga estudyante. So kana sa online, we have online counseling sessions, ano? And then we have brown bag sessions, and then if you have any concerns sa mga gusto magpa-counsel, magpa-therapy, you can just look at the University Guidance Center of BukSU, the FB page. Diha mo message, then ang amo dahil staff and the mental health support
can help you and assist you. I-forward din mo niya or i-refer mo sa amo. Okay, so thank you kay Tanan Ma'am Lorno sa imuhang paghatag sa bug time diri ma'am sa Thank God I'm Fine radio program ma'am ug daghan gyud kay mig natun-an sa imo. Sa atong mga estudyante, ayaw mo og pagduha-duha og kinahanglan mo og tabang i-message ninyo ang atong guidance office sa University. Okay, so sa dili pa ta manamilit sa atong mga suking tigpaminaw, Ma'am Laura, imo na lamang parting statement or mensahe para sa atong mga estudyante, ginikanan, o mga katawan sa Bukidnon nga naminaw sa atong programa. Don't forget to avail the services of the University Guidance Center. Optimize kaning social issue ng cyberbullying. Let's be involved, let's be engaged, and let's be aware so that all our actions are bounded by respect, care, and concern for others. Daghan kaayong salamat sa igayon nga gihatag sa amo. Thank you, DXBU. Thank you, God. Thank God, I'm fine. Para tanan estudyante makaingon gyud nga, I'm fine. Report if there's need to report, and then para matabangan. 0.5 FM. Uban ang ato ang Operations Manager Engineer Theogenes Tigayon. Sa Technical Department kauban si Gabriel Diwalay. Ako si DJ Mix. Ug ako si Emeril Earl Edulsa. Ug ako si Maida Jane L. Obilas. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ug hantod na lamang sunod nato ang Miyerkules, alas 8:30 sa buntag, din lang sa inyong paboritong estasyon, DXBU 104.5 FM, kini ang Thank God I'm Fine, a BukSU-GAD initiative. May